Simbahan Katoliko sa Sugbo mupagawas og orasyo impirata batok sa gikadlukan nga coronavirus. Samtang Department of Education mipagawas usab og memorandum sa tangatuhan kalabot sa hulga sa naasoing baratian. Ani ang report. Bisan og negatibo pa ang nasod sa novel coronavirus sa pan, nakamugna na kini og kahadlok og kabalaka sa katawhan. Busa hugot ang paningkamot dili lang sa gobyerno kundi ang tanang sektor aron mapugan ang pagsulod sa kagaw sa atong dapit. Sa ingon ini nga sitwasyon, ang pag-ampo sa labang makagahom ang kadangpan hinungdan nga mopagawas og orasyo imperata ang simbahan batok sa nasong balatian. We implore God, to come to the aid of the people who are afraid and who implores God, shower us with His blessings such that this coronavirus could not harm our people. Moomol usab og pastoral letter ang simbahan nga mopatuman og lakang aron dili mahitabo ang pagtakod-takod sa kagaw ni bisan kinsa nga adunay balatian. Kini ilabi na sa panahon sa pagpangalawat nga kun mahimo sa kamot lang og dili idiretso sa paghungit sa pari ang ostiya. If some priests believe that mas delikado, to put in the tongue, we can just give in the hand, and it's require people to do that, kasi let's be practical. Samtang mipagawas usab og kamanduan ang Department of Education sa tanang mga tunghaan kalabot sa paglikay sa coronavirus. Gimanduan ang mga divisyon sa rehiyon pagpanghingusog pa sa mga inisyatiba aron malikay ang mga magtutudlo og mga tinun-an sa kagaw. Lakip sa ilang himuon mao ang pag-umol og task force sa mga distrito aron mas epektibo ang programa sa pagpakigalayon usab sa Department of Health. Hingusgan usab ang pag-edukar sa mga tinun-an kalabot sa mga angayang buhaton nining issue sa coronavirus. Among gi-encourage ang mga schools to come up with kanang task force, mag-create sila task force para kung naay mabawaan dayon nga like dagang urbon, ilantan, so ipa-check up dayon, ibaw dayon sa district office, nato sa division office, ang kita po din sa regional office, may baw po. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.